Mga tikasan nga timbangan ang gisakmit sa mga sakop sa Talisay City Market Task Force gikan sa nagkadiang merkado sa syudad. Usa kini sa ilang pamaagi pagtabang sa konsumidor ning padayon usab nga pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Lani, baguhay lang unom ka mga tikasang timbangan ang nasakmit diha sa Satellite Market sa Barangay San Roque ug laing tulo usabang nasakmit diha sa dakong pampublikong merkado sa Tabunok. Niadtong Domingo, daghan ang mamalitay o girumbo sa mga sakop sa Market Task Force ang San Roque Satellite Market. Dinunom dayon ka mga timbangan ang nasakmit kay nasutang tikasan. Ang task force nagdala og sukdanan hinungdan nga nahibaw-an gyud kun kuwang ang timbangan sa mga tindera. Okay, based to sa mga reklamo ma'am ug sa ko niya na mag-random gyud mi og check anang mga kuanong timbangan para ma-check sad sila mababot sa mga nay mga tikas. Apa na nainoy na kumpiska kay ginansya rasad ang mamalitay. Pasabot sa task force nga kuwang o sobra giisip na kini nga tikas. Ganiya ni adto sa buhatan sa Market Task Force ang tag-iya sa timbangan ug nagdala na og bag-ong palit nga timbangan. Akong timbangan na nubra manggod mo toy lang gikuha kay wa say bildo. O matoy lang gikuha kay guba akong timbangan. So ako na arkansi kay sobra man akong timbangan. Arkansi man ko kuha lang na ninyo nagsigilan dai kog timbang niya arkansi dai ko. Kay kuyog usab ang mga kawani sa Talisay City Slaughterhouse sa operasyon. Lakip sa ilang nasakmit kining 50 ka kilo nga imported nga karne sa baboy. Gingong gi-display ang kinartong imported meat, apan way napakita nga saktong dokumento ang tag-iya. Hinungdan nga gilakip nila sa pagkumpiska. Samtang nagkaminos na hinuon ang nasakmit nga tikasan nga timbangan sa dakong pampublikong merkado sa Tabunok. Ning baguhay lang ang inspeksyon, tulo na lang ang nasakmit sa mga otoridad. Sa panahon karon nga dunay mao di siya na crisis, so ang mga presyo sa palaliton ni saka plus dugangan pag yun sa ato ang mga badlungon nga mga igsuon nato nga mo take advantage pod sa sitwasyon pinaagi sa pag kaning mga kuan manipulate nila sa ilahang mga timbangan. Samtang giangkon sa mga mamaligya ay bisan sa mga utanon nga padayon ang pagsaka sa presyo sa mga lamas nga gamit kaayo. Sama na lang niining sibuyas nga ni mahal og 20 ngadto sa 60 pesos matag kilo. Kaya naa na kini karon sa 140 pesos matag kilo. Ikumpara sa niaging simana nga naa lang sa 80 ngadto sa 100 pesos ang kilo. Ni mahal usab og 10 ngadto sa 20 pesos matag kilo ang tamatis. Gikan sa 40 pesos sa niaging simana, karon sa 60 pesos na ang matag kilo. Dugang sa mga manindahay nga ni mahal usab ang broccoli og 120 pesos matag kilo ug ang carrots ni mahal og 60 pesos ang matag kilo. Number 1 siguro ng gasolina ron, ma'am. May kuan. Rason nga ni mahal ang mga utanon. Kay patong po nila. Transportation sa nila, ma'am ba. Sa una, dili man ta na mahal ang native nga carrots. Ang imported, wala naman nilusot. Kung napat ang imported, kanang dili na siya kanang kuan, musaka og maayo. Mahal sad sa gikumprahan sa mong amo. Hinunang ubang mga utanon ug lamas pabili ng presyo sukad pa sa niaging mga simana. Apan ni mahal usab og 5 ngadto sa 20 pesos matag kilo ang halos tanang mga prutas. Lan karong hapon nagtagbo usab ang mga nanagdumala sa mga pampublikong merkado sa Dakbayan sa Talisay aron tukion ang kalabot nining mga bag-ong sulbo nga mga satellite market sa Dakbayan. Kinaron ilang mamonitor ang mga pamaagi sa pagbaligya, ang mga timbangan ug uban pa ug ang ilabing na ang kalabot sa kalimpyo sa mga merkado. Lan, Daghang salamat, Femari Dumabok.